Ah, my 88-year-old nanay, may Wonder Woman, kay nawagtang man yang manok, iyang dakpo na lang. Kay mahurot niya kawagtang. Welcome back to my channel. Welcome you. Still raining, January 2021. May kinis nanay ana, basta iyang manok. Oh, see? 100% perfect. Ha? Ay! Barog, datugi. Tarunga, kuha ang bato, oh. Nabangil ang bato. Kabuhay na ron, di na madakpan. Gunitisa. Katod sana. Ang bay mo nadakpan, basig. Tulo lagi na videohan pa biyan ako na. Sa sige ra ka ginana. Ha? Buto na poros, oh, may na lang. Panglitsyon. Datugig dakong bato. Napaday tangkal walay kuan bakante. Napay tangkal bakante. Katong dako pod nga gasigi kuyog sa imong nga andak pa pud to. Oh. Pamaligya na god. Pamaligya. Ina nagdagko mahal na. Amay pa inana na lang pang nakpa tong tanong piso. Bitay daghang imungaan ka. Sige, baligyan na gatos lang. Ay na lang nagkapinigod or mahalin. Stillan ka ni. Sa marong adlaw. Hoy bisron, di ba? Ulan nun na po ron, ulan na po. Pandak pa tog hurot. Ang ay sana dinakip mo na lang yon muna. Di naunahan ka. Ang katong mungaan nga 2 ka piso ba namatay ang 2 ka piso ato no? Pwede pod. Mo lagi. Pwede pog na matay ra sa ulan. Asa to? May talag ito ang iring. Wala ninyo gipadakop. Inyo man gipalabay god. Gamit ra kay tong iringan ay dako kayong tibaghak nga sig soroy din he. Asam ka? Oy, dili na nimo punagbato, gamay ra na po ni nagbato. Bye guys.